Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan na pod ning Broken String balik kay taw-taw na pod tawa wa ta ka react ani sunod naman day isa ka kanta pod nga atong giganahan pod nga nitan-out ta sa ilang channel balik sunod kini wa na to na react ani. Taw-taw na pod sila wa ka kuan day. Taw-taw na pod sila wa ka-upload. Last atong kuan nag-upload si Harry, iyang kaugalingon nga kuan shirts ra pud bali to. Karon na isa nila kang video karon nga atong nakita didto man atong pag-reactan karon, mao ang kanta sa ABBA bali, sa title nga Dancing Queen. Tanaw na to kung unsang ilang pag-cover ani. Di po di sila kompleto po gihapon, wala pa ang ilang drummer. Sige, tao-tao na po nga video pero nindot magugayo. Isod magugayo nga bukuan ko sa inyo nga dili nindot. Di ba? Sige, pag-expect mo nga atong putol-putulon gihapon kay nganani ang reaction man ta. Sa mga bago diha nga nasaag sa atong channel karon unya wala pa ka naka-subscribe unya giganahan ka karon, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga taong wala pa kita ni. Okay? Sige, di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Wow, pusog kayo. Control kay tingog. See that girl, watch that scene, dig into dancing queen. Okay. Gumoy tingog siya, no? Kantigong paggamay-gamay sa tingog ba? Okay. Looking out for a place to go, or to play the right music. Ay karon no ay atong madungog nga usa ka tingog galing nga mag-back up bali. At may atong kuno si Harry man siguro kanang nag-drums karon. Wa pa man day si kuan day kinsay pangana to Popoy ba to? Katong ilang drummer wala pa man ani nakakuan. Bali na baton sa ikuan na to nga wala at ngay problema sunod si Harry mo nag-drums karon. Siya may ato nadungog nga mo na microphone niya. Siya may mo second voice bali. Nindot sa pagsugod nila, nindot kayo, nindot pag ariglo nila pagsugod sa kanta ilang himuan og lain nga ariglo bali sa kanta. Di ba? Padayon ta. Okay. Anybody could be that kind. Excuse. That is young and the music's high. With a bit of rock and music. Si Harry ba ni kan nagkuhan ni? You're into and when you get that chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Okay. Dancing queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah. And you can dance, you
Di ba sa atong niga uban nga mga kanta nga ilang gi cover bali kining tingog ni In bali ato ay murag pagaw-pagaw to no. Di lang giday ingog. Dili lang giday ingog kanang bali kung unsa nga tingog ni In isara ang tingog ni In. Karon no atong na dungog na pud nga nitagning ang iyang tingog gali. Oh, migamay ba pinagamay na pud ang tingog ba. Di ba? Oh. Versatile po din is in po din no. Abi kanindot po din kanta bisan unsa. girl, and what you been seeing, digging the dancing feet. Oo na nagang mahaming oh. Si Harry lagi. Si Harry may nagpan. Your tears are you turning on. Okay. Everybody into neon. Looking out for another. Nindot kayong audio sa ilang kuan eh. Output sa ilang audio sa music ug sa ilang kanta. You get the chance. You are the dancing queen. Okay. Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Ang tagning ba? And you can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl and watch that scene. Guwapa po. The dancing queen. Guwapa po si In po no. Naagit po yung looks po. Digging the dancing queen. Abot pila po yung edad ka ni In ka. Minyo na ba ka ni? O taka ko na ni? O dalaga pa? The dancing queen. Okay kayo. Subscribe mo sa iyong channel ha. Hi guys, I'm NN Anyora. Maraming salamat po sa pagsuporta po ninyo sa Okay. Broken String. And sana din po suportahan niyo po ang aking YouTube channel. YouTube channel ni Inen And Anyora. maraming salamat po sa inyong lahat. Okay. Okay, ato na pong nadungog ang isa nila kakanta bali nga gi-cover bali gikan sa kanta sa Abaw bali nga Dancing Queen bali. Oo. Ang kuan ni kanta gyapon ani si In. Pero ang ilang drummer wala ilang drummer diha. Ang nag-drum karon si Harry pero di man gud po kayo kuan ang gitara po kayo ani. O nang si Harry na ni drums bali. Oo. Nindot man gihapon. No, nindot gihapon. O pagsugod pa lang ganiha atong nadungog nga gihimuan nila ilang kaugalingon nga ariglo bali kini nga kanta, di ba? Himuan nila pinahinay nga murag kulang na lang a kapila, piano ray nagkuan bali o ang keyboard bali nagluyog. Nindot kay paminawon sunod bahin sa tingog ni input kana ko atong niagay natong mga pag-react bali sa iya. Kung tumulbog pagkapagaw yung tingog basod karon atong nadungog karon nga di gamay ang iyang tingog. Oo. Dili lang gid ni kuan pud sa inday nga yun ana versatile gid ay mo gani isakto gid sa ingon ana versatile ka dapat kay para bisan unsa nga kanta o genre nga ipakanta sa imo makaya pud nimo. O mo gani usa sa mga bukalisong banda gyud nindot gani ingon ana gyud. Wag-anak ko karon sa ilang performance nindot gigayo kay wa gipaglubad ang ilang audio bali nindot kay paminawon ang audio nila sa instrument ug sa microphone bali o sa ilang mga gadget kay panggamit diha para manindot ang audio nga atong madungog, di ba? O nindot kayo. Sige. Sino comment karon sa atong video? Okay, ibot lang ninyo comment mo sa atong comment section. Okay? Sige. Pero sa mga bag-o nga nakita sa atong channel karon nyo, iganahan ka, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-komenta ni YouTube sa ubang mga taong wala pa kita ni. Okay? Sige. Hangtod sa sunod.
Kini si Injans TV, proud Bisaya. Peace out.